Mauna kabuntagon mga igsoon, atong tunan ang mahitungod sa ilhanan sa pagbalik sa Ginoo. Atong duha ka semana milabay mga kaigsunan sa diha ang giset up pa natong atong programa dinhi sa area sa Loreto. Nanawag ko ni Pastor Narbasa, ingko pastor, gusto ko musuroy diha sa Loreto. Pero gusto ko makasiguro nga maayo ang panahon. Kay although dako-dako kog lawas makaigsunan, pero di ko sure kung mulutaw ba ko sa dagat. Sa dihang nanawag ko mga igsoon, ingon si Pastor Narbasa nga, Pastor, medyo dag-om ra ba kaayo dinhi? O kusog-kusog ang hangin. Kana posible nga kusog ang balod. Nangutanan na po ko sa akong isa kakauban. Di lang na ko i-mention kay naa siya dinhi. Insa nga ikabala ka pastor, padulong sa dinagat, gagmay ra kayo ang balod. Ingko ang nag-istorya taga dinagat kanang gagmay sa nga balod sa taga dinagat, sa muang dito sa taga bukid, dagko na kay na. Ingko nga murag dagko gid sa ikabala ka kay among mga iho vegetarian. Lato ra gikaon. Kaila mo lato? Lato ra kuno gikaon. Akong huna-huna, basta ra ba na ilato, naagi na'y kinilaw. Inggo delikado basin, ang akong bagtak, mo'y kinilaw. Wa nang yung ko di dayon, magkaigsunan. Pag-usab na kong tawag ni Pastor Narbasa, perti na yung nagkuha ko nos balod, ingko salamat. Wa rin yung ko na kadayon. Pero this time, igsoon, lindot kayo, linaw kayo, maayo kayong panahon, mura rin yung kong natulog sa dagat, magkaigsunan, hantod nga nakaabot, din sa Loreto. So, daghang mga pamaagi mga igsoon nga mailhan na tugon say umalabot gumikan sa mga ilhanan nga ipakita nato. Sa mga mananagat makaibalo sila nga karong mga taod-taod mudagko ang mga balod. Sa mga tao nga naa dito tunga sa lawod sa ilang paghangad sa langit pinaagi sa mga stars may bawaan nila ug asa padulong. Pagpadung na mo dinig hapon, niagi ang kanang ocean jet, kusog kaing balod. Medyo nituya gamay ang katong among gisakyan. Hinsa pa silag malunod nino, yung ako makauban, o say buhaton ko, sayon ra. Ang imong buhaton, tanaw lang ka, o asa dapit ang yuta. Unya, pagkalunod na, atubang ka dito, unya, tiglo mo niya, dagan. Dagan padung dito. Siguro agin nga padung ka dito, kay basig padung ka sa China Sea. Na mga ilhanan, mga kaigsunan. So, ang Biblia, nagisgot usab, o puno ang Biblia sa nagkadaiya nga mga ilhanan, aron pagpahibalo nato, nga mubalik ang Diyos. O kana nga ilhanan, magpahinumdum ka nato, aron maandam ta. Kaya kung di ta maandam, maigsoon, mabilin ba kita? Kung di ta maandam, niabot na ang sakyanan, wa pa ta kailis. Mayog hapon, na late mi gamay 5 minutes. Perti namong dagan-dagan dito sa pier, may gani kay ang katong abra o sa kanang BA nga sakyanan nga ruro. Wa pa pud naabot, ay okay lang kay na late ang nagkuha. Pero kung on time pa makaigsunan, wa gyud, late na. So aduna bay mga ilhanan nga nagisgot ang Biblia nga siya mo anhi o nagisgot pa ang Biblia pizza. Unsa man pizza nga mobalik ang Ginoo? Nabay pizza sa iyang pagbalik. Ingon akong amigo ni wala pizza. Kay kung naay pizza, mingon ta nga magbinugoy sa takaron niya, ugma na ko magbinutan inigting balik na. Pero ang Dios nagisgot nga adunay mga ilhanan sa hapit na siya mubalik. Kini nga mga pangutana igsuon nato, dugay na kaini nga mga pangutana. Nganuman, ang mga disipulo sa una, nangutana po sila sa Ginoo. Ingon sila mga kaigsunan. Mateo 24:3. Sa diya nga, hapit na mo, kaya bang Ginoo nga to sa langit. Nangutana siya, sa tugani kami. Kanus aman kini mahitabo, ug unsa mang mga ilhanan sa imong pag-anhi, ug sa pagtapos sa kapanahunan. Unsa may ilhanan. Kanang mga nakay, makibalo naman sila nga hapit na ting anak. Di ba? Na may ilhanan. Unsa may mga ilhanan, unsa may giistorya sa Biblia may tungod sa pagbalik sa Ginoo. Ang kasulatan nagsulti, panwa siya naghatag og tukma nga pizza.
Pero naghatag siya makaigsunan og mga gitawag na to og explanation o pahibalo nga hapit na mobalik ang Ginoo. Mateo 24:36, apan may tungod sa maong adlaw ug takna walay usa na sayod, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawas sa amahan lamang. Way nasayod sa iyang pagbalik, apan naghatag siyag ilhanan. Muna mga kaigsuunan nga aron maandam ta, kinahanglan atong bantayan. Sa diha mga igsoon, nakasulod na may sa pier sa Surigao, ang akong mata naara gyud sa pantalan perminti. Tan-aw ko sa pantalan perminti kay basig mukalit rag abot ang maong barko, unya mukalit ra pug larga, unya mabilin mi. Wa na po'y laing barko, maghulat na po'y mi pagkaugma. Muna gitawag na to og magtukaw ta. Kana bitong minanok nga pagkatulog. Abi ninyo igsoon, kung gusto bitaw ta mo mataw kadlawon unsa orasa, iset lang nato sa tong una-una. Matakog alas 4 ug mas buntag. O para gabi matakog alas 4 kaya mo aron nga na ako'y time mag-review. Pagtulog nako gabi makaigsunan, tinuod nakamatakog alas 4. Nangihi ko pagbalik nako, natuog ra pud kog balik. That's not waiting. Waiting is kinahanglan nga magbantay yung ka, igmat ka makaigsunan. Lucas 21:36, apan pagtukaw kamo sa tanang panahon, nga manag-ampo nga makabaton kamo kalig-on aron sa pag-ikyas gikan ining tanang mga butanga nga magakahitabo og magbarog atubangan sa anak sa tao. Ngano man diay, before mo balik ang Ginoo, daghay mga butang nga mga mahitabo. O kana mga butanga atong hinaynayan sa pagtuki karon mga kaigsunan. So kung dili man kita kabalo karon sa mo balik ang Ginoo mga kaigsunan, unsa may angay nato bantayan? Una, tan-aw nato ang reliyoso nga sektor. Religious sector. Naday timailan ang Ginoo sa religious sector mga kaigsunan. I don't know sa inyo ha, pero nakabantay ko igsoon, karon nga mga panahon, nagkadaghan nagyud kayo ang mga nagpatutuo. Oh. Daghan na yung mga tao mga kaigsunan nga manalagna. Usay mo tuor ba puta? No, usay mo tuor ba puta? Unsa may timailan sa reliyosong sektor makaigsunan. Mateo 24:5 nagindiya, kay daghan unya ang mutungha, dinala ang akong ngalan nga nag-ingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalaon. Hoy, daghay mga tao nag-ingon nga ako Ginoo, ako'y Dios, sunod mo nako. Taba igsoon, nakabati ba mo ana? Daghan gyud kayo. Gawas pa niya na mga kaigsunan. Unsa pa gyud? Dagay mo tunga nga mga mini nga propita. Padung kog Davao, pag-abot na ko sa Davao, gihilantan ko. Nya kay ganahan man gyud ko magpahilot. Ganahan gyud ko magpahilot. Ingon ko sa akong brother-in-law, bro, pangitay ko manghihilot. Ani, abot ng manghihilot. Atong panahon na makigsunan, pareha pa mo ko'y buhok. Upaw ko, upaw. Sa diha nga gihilot na ko, ambot noon sa mato nang hilot sa kuha nga imbis gilantan pa ko giluwaan man akong ulo. Unya upaw biya ko ay buhok. Pabati gina kong init-init nga. Laway magini. Ingo nga nay nganong imo man kong giluwaan? Isa nga kuan man good. Gidautan ka. Gidautan ko nako. Kung unsa man pambagaagi sa daot, isa kano sa amang kagikag butuan ingko gahapon siya sa imong pagbiyahe gikas butuan padung sa Davao nakaagi ka og kining mag-uuma nga baho ang singot unya niingon ka nga kabaho ba nimog sungot muna nga gidautan ka muna nahilantan ka karon ingko unsa man ako pagkahibaw nga baho utong singot na nga ang akong gisakyan aircon man unya sirado mang sakyanan nya wa man minang hunong sa uma isa kay basta. Mapop ba po yung tagna-tagna kay ba po siya nakaagi kog farmer. Tinuod man yun. Pila kakabok na agian ako mag-uuma gikag butuan padung Davao, puro guna kaumahan ng mga dalan. Pero sa mga tao nga wala kay balos Biblia makaingon siya tinuod gyud kinuod kinamon toy mag-uuma akong naagian. Pero pagkahuman magkaigsunan wag gyud ko na ayon naligo na lang ko Nagpa-hospital ko, UTI ray hinungdan. Gi-UTI ray ko munang nahilantan. Dagay mga tao nga
pretend nga sila propita. Kabalo mo tagnag unsay malabot. Pero igsoon kung sultian ta mo nga ugma sa buntag musubang ang adlaw. Propita ko dili. Ha? Musubang ang ginang adlaw ugma pod. Di ba? Akong tagnaon nga ugma sa buntag mamahaw mo. Sometimes ang mga tao taka-taka og istorya aron nga sila ilhon nga propita unya mangayo dayon og kwarta. Sa US magkaigsunan na mo tagna, pero sa dili pa ka mapatagna mangayo sa og unsay number sa imong credit card. Ingon tong akong amigo, sige mo na imo ang problema permiro kung tinuod yung kang manalagna tag-ana og unsay number sa akong credit card aron nga magpatagna ko nimo. Unsa pa gyud mailanan? International conflict. Gubot, nasod, batok, nasod. Unya karon nagkadako ang gubot kay usahay silingan, batok, silingan. Duhara kadangaw ang utlanan sa yuta nagpinusilay. Utang wa na bayaran, nag-away sa Facebook. Di kang bayad doon, i-Facebook ta ka. Muna bagong treat ron. So una, patyon ta ka, karon i-Facebook ta ka. Gira karon sa Israel between Iran. Naghunahon ang uban, basig mo na ni sugod sa World War III. Mateo 42, 6, actually 24 ni siya. Mateo 24, 6, versikulo 7. Og makadungog kamog gubat. Kadungog na mo gubat na iksasonan? Di yun madungog, kita yun. Kita gyud. Daghan kayo. Nation will rise against nation. Unsa pa gyud mga kaigsonan? Anak batok amahan. Miingon ng mga amahan, ikaw ray anak sukol-sukol og amahan. Ingon pong anak, ikaw ray amahan sukol-sukol anak. Kita ko sa Facebook mga kaigsonan, amahan og anak sumbagay. Wa nay respeto mga kaigsonan. Ilhanan sa nature. Dili na gyud, dili ta kunani kining taga dinagat, dili ta ignorante aning ilhanan sa kinaiyahan. Dili pa lang dugay gikuso-kuso ta sa bagyo nga udit. Di basta-basta. Karon nagkadagko na ang mga kalamidad mga kaigsunan. Linog. Lucas 21:11, may tabo ang makusog nga linog og nagkalain-lain nga mga dapit. Adto ang mga gutom ug kamatay ug unya may mga makalilisang nga talan-awon ug dagkong mailahanan gikan sa langit. Unsa man nga mailahanan gikan sa langit? Ako ning kuan gamay. Fast forward. Mo hitabo ang kangitngit bisag adlaw. Makita niadtong 1780 adunay adlaw nga mingit-ngit. Ang bulan dili magahatag sa iyang kahayag. Grabe. Napoy gitawag na to magkaigsunan nga nag-ulan og bituon. Makakita tag mga falling star isa-isa ra man niya. Mingon nita, wish din ta. Mintag may engineer akong anak. Dali-dali yung pa istorya hindi pa mawala ang bituon. Unsa ba ka engineer nga wa pun eskwela? A magnificent display of shooting stars startled the inhabitants of America on November 12, 1833. Unsa pa gyud man kaigsunan? Ilhanan may tungod sa ekonomiya. Dali nagyud kay ta mailad ron og mga dali ra ta madato. Di pa lang dugay. I don't know kung nakaabot pa pud sa dinagat ang kapa. Nakabot ba? Nako'y amigo magkaigsunan sa pastor, ibaligya na ako akong kabaw. Kay aron akong ibutang sa kapa. Ingko, ayaw tayon taon igsuon. Isa nga mao ba pastor, akong silingan nadato naman. Ingko sigdi lang. Unsa may nganong nahitabo man na usahay tungod sa kahakog sa tao. Usa na ko ka amigo, nakakuha kwarta sa kapa, iyang gihimog katre.
perting daghana, anak kabaga nga kwarta, gihimo niyang katri, o giyang gitulugag usa ka gabi. Og miingon din siya nga, pagkaugma, pastilan no, naghuna-una man ko nga, dalon ako ning, ihatag ko ni sa uban nga mga simbahan, basig magamay na lang ni, ako sa ning ibalik. O gibalik niya, pagka ikatulo kaadlaw, na-close ang kapa, nawa ang iyang katri. Wa siya katulog usa ka semana. Tawag siya sa kapastoro sa may akong himuon. Ingko balik sa Ginoo. May pag magwali ka. Nagwali siya balik mga kaigsunan. Dali rata mailad. Daghan po'y taong mangingilad. Kay usahay ang atong kalibutan ganahan og easy money. Atong ekonomiya nagkalanrakas. Ang mga dato ni samot kadato, ang mga pobre samot ka pobre. Pero sa katapusan mga adlaw magigsunan kanang kadato mawala la. James chapter 5 verse 1 to 6. Nan mga dato pangilak og panibayaw kamo tungod sa makagulanan nga taliabot kaninyo ang inyong kadato mga dunot og ang inyong mga bisti pangutkuton sa mga tangkob. Ang inyong bulawan ug salapi mahurot sa taya ug ang ilang taya magasaksi bato kanimo and the rest. Sa diha nga dunay mga dato mga kaigsunan dito sa China, dato kayo. Paglinog igsuon, goodbye ang tanang kadato. Sahay maproblema ta pero atong sabton nga kining tanan iya sa Dios ug kung kining mga butanga mahitabo mga kaigsunan, hapit na mobalik ang Ginoo. Tanaw na to atong social condition mga kaigsunan. 2 Timoteo 3:1 nga to 5. Apan sabta kini nga unyas uli ang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod, kay ang mga tao unya mahigugmaon man sa ilang kagalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igbalos, dili Dios nun, walay pagbatis, paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, ug uban pa. Nagani madisgrasya, dili sa ditso tabangan ang nadisgrasya magsilpi sa hambugiro, bahalag magkinaon sa mudiha basta kay masigurado ko munang daghan pong mangingilad. Atong the other day gitawagan ko isa, sir, ang imong bangko gi charge og 50,000. Munang kinahanglan tagaan ko ni mong pin number kay aron akong mablock. Kung gihatag pa nako akong pin number, ma-withdraw unta niya akong 20 pesos. Mangilad. Ang atong kapanahonan karon o kapanahonan ni Noe daw susama ra mga kaigsunan. Going on with life. Apan sa pag-abot sa baha, sa pag-abot sa lunop, gamay ragyod ang naluwas mga kaigsunan. 1 Tesalonica 5 versikulo 2 ug 3, kay kamunasayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo moabot ra unya sa mas kawatan sa kagabion. Sa diha nga ang mga tao magakanayon aniya ang kalinaw ug kasiguruhan. Sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag og maingon sa pagbati sa kasakit nga moabot sa babae nga tilianak ug sila dili makaikyas. Wa kita kabalo makaigsunan kung ano sa mo balik ang Ginoo, pero kabalo ta nga hapit na siya mobalik. Wala po'y kawatan ningon nga Brad, pagbantay-bantay diha kay kawatan ta kaunyang gabi. Ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan. So unsa may sa ilanan sa pagbalik sa Dios, sa iyang ikaduhang pagbalik mga kaigsunan, kini usa ka maayong balita alang kanato. Tungod kay ang pagbalik sa Ginoo maghatag og kasulbaran sa atong problema. Kasagaran mga tao nga dagkog utang, mingon lag may pamatay para impas tanang utang. Pero igsoon dili unta na mao ang atong handom. Tungod kay gipanggat sa Dios atong pabuton ang iyang pagbalik, tungod kay siya mao'y mag-liberate sa atong kalisod. Maghatag natong kagawasan mga kaigsunan. Revelation 14:6 and 7, og nakita ko ang langit manulunda nga nagalupad sa taliwalas kalangitan,
o kini siya may ginalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa nagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran o kabanayan og pinulungan o katawhan og sa makusog nga tingog siya nagingon kadlukin ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya kay naiabot kaniya ang takna sa iyang paghukom og simbaha ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tuburan sa mga tubig. Ang Dios nagpahibalo mga kaigsunan nga siya mao ang Dios ug kana maoy maayong balita tungod kay siya naghatag og kaluwasan ngadto sa matag usa. Ang importante kayo nga atong timan-an nga nagpaabot nga ang Dios hapit na mobalik kung ang iyang mensahe moabot sa imong kinabuhi. Ang pagani sa atong taga Hope Channel mga kaigsunan, dili ni siya tsamba-tsamba lang. Ang pagani sa atong mga bisita gikan sa Cagayan de Oro City, wala niningon nga naabot lang diri kay nagadepende lang ug asa sila maabot. Apan niabot ni sila diri mga kaigsunan ubos sa katuyuan nga mapaabot og ilang mapakita, mapahibalo, ilang ma-share ninyo ang ilang na-ekspersyahan sa dihang ilang gidawat sa Ginoong Hesus sa ilang kinabuhi ug ilang gibati ang pagpangga sa Ginoo nga angay usab nato mabatnan. Muna igsoon nga tungod sa iyang pagpangga nato siya naghatag og ilhanan nga hapit na siya mobalik. So unsa may atong himuon? Mateo 24:44. Busa kamu usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Wa kita kay balo kuno sa umbalik ang Ginoo. Ano'y duha ka klase nga close provision. Ikaduha mao ang pagbalik mao ang close provision mga kaigsunan nga ang mga dautan mosamot pagkadautan, ang matarong mosamot pagkamatarong. Apan ang pirmiro mga kaigsunan nga atong angay kakulbaan. Wa ko nakadawat sa Ginoo sa Santos nga bautismo. Pag mata na ko ipatay naman na iko. Ulahin ang tanan mga igsoon. So unsa may angay nato buhaton? Unsa may angay nga reaksyon nga atong himuon mga kaigsunan? Lucas 21:28 nagingon, inigsugod nagkahitabo nining mga butanga. Iyahat ninyo ang inyong mga mata o gihangad ninyo ang inyong mga ulo kay ang inyong kaluwasan nagakaduol na. Nakadungog na ba mo mga kaigsunan nga daghay mga piki nga propeta? Kadungog na wala? Dungog na. Nakadungog na ba mo mga kaigsunan nga atong nature, kinayahan, di na masabtan? Iyong panila sa Pilipinas, duha na ka season. Rainy season and wet season. Unya ka na, dili na mo tunong sa bulan. Pataka-taka na lang. Di ta makabalo, mukalit lag linog, mukalit lag bagyo. Muyon ba muna ko igsoon nga, pagkakaroon, murag nakapaspas ang mga kalamidad nga nahitabo. Dili lang sa atong natural, apil na sa atong mga kanasuran. Nakadungog na mo gira, apirting dunguga. Di ba? Nakadungog na mo mga bata nga, musukol na ginikanan. Ha? Dungog kayo, oy. Nakadungog na mo ginikanan nga, wa na po'y atiman silang mga anak. Perti ng dunguga. Niingon ang Biblia, kung makabantay mo aning mga butanga, mga kaigsunan, kana nagpasabot nga ang Dios hapit nang mubalik o kana usab nagpasabot nga ang imong kaluwasan, ang imong liberasyon, ang imong kagawasan. Taliyabot na mga kaigsunan ug ang angay na tubuhaton unsa man inigsugod na kahitabo nining mga butanga, iahat ninyo ang inyong mga mata ug ihangad ninyo ang inyong mga ulo kay ang inyong kaluwasan nakaduol na. Previous nights inyong nadunggan, unsaon ug unsay kinaiya sa mga taong linuwas, dili na nako na balikon igsuon. Ang hangyo lang nato karon, naabot na magining mga ilanan, unsay atong reaksyon. Ato bang dawaton si Ginoong Hesus? Or ato bang sagdahan? Sa high school pa ko igsuon,
Ado may debate, na may debate sa science. Nagdebate kung tinuod ba nga nangay Dios o wala. Ingon among maestro, kini nga bahin mo ni ang mga tao nga di mo tuo Ginoo. Kini nga bahin mo ni ang mga tao nga mo tuo Ginoo. Sige, debate mo. Debate mi may kaigsunan. Ingon ang mga dili mo tuo Ginoo. Unsa may prueba nga ang Dios nagbuhat sa langit ug sa yuta? Ingon na sa Biblia. Ingon po sila, di mi mo tuo Biblia. Di mi maka-prove. Mingon po mi, unsay prueba ninyo nga ang tao gikan sa unggoy. Isa na sa science. Ingo sige, nganli ang pirmirong tao nga unggoy, unya na imong tao. Nya kay insultador man, basig ikaw. Sa dili ko. Wa gyud nagdaog. Sa diha nga, wa magi nakadaog kung kisay daog. Kay in reality, it takes faith. Kinahanglan tag pagtuo. Kung mutuo ta nga way Ginoo, pagtuo gyapon na. Kung mutuo tay nay Ginoo, pagtuo gyapon. Pero nay usa ka insight sa among maestro yung siya. Kung mutuo ka Ginoo, ang imong daganan duha. Daog ka or tabla. Kana kung mutuo ka Ginoo ha, kung imong dawaton si Ginoong Hesus, o tinuod nga naay kaluwasan, ang imong padulngan, daog or tabla. Pero kung di ka mutuo ni Ginoong Hesus, o di ka mutuo nga dunay kaluwasan, ang imong padulngan duha, pildi or tabla. Nga naman igsoon, inani ang logic. Kung mutuo ka Ginoo, ug mutuo kang ikaw luwason sa Dios, kung mutuo kang ikaw pinangga sa Ginoo, unya mahitabo nga pag-abot sa katapusan wala di ay Ginoo, tabla ta mga matay. Mupuli ang bag-ong generation. Pero kung mutuo ka sa Ginoo, mutuo kang ay kaluwasan ng Dios, unya pag-abot sa katapusan mubalik ang Ginoo ug ikaw luwason, ang imong sangputanan daog. Pero kung dili ka mutuo makigsuonan nga naay Ginoo, unya pag-abot sa katapusan, sakto ka, tablara mo sa nituo Ginoo, puro mo patay. Pero kung matsambahan gani, nga sakto ang nituo Ginoo, gansi ka, nga wala ka mituo sa Dios. Kung atong hunaon magkaigsunan sa sakto nga pagunahuna, kinsa may imong pilion. Katong dili ka mutuo nga naay kaluwasan nga alanganin ng imong padulngan, or katong mutuo ka sa Dios nga mohatag nimong kaluwasan tungod kay pinangga ka. Kung imo nang gituhan karon igsoon, palihog iisang imong kamot kung asa manggaling ka naglingkod. Kung imong tuhan ng Dios, nagugman nimo, gipangga ka, iisa imong kamot, kaya ron ako magampo ka nimo. Salamat, Ikson, salamat. Magampo ta. Dalay ko ng silimbahon ng mga Dios, pasalamatan na mo ang imong pulong, nga mo'y nagpahinumdum na mo nga ikaw hapit na mo balik. Ang tanan, mga timailhan, nga tuman na. Ang amo na lang giulat, ang imong pagbalik o Dios. Busa kami nagahangyo kanimo, nga ikaw magalig-on sa among pagtuo, nga dili kami mawala sa among pagsalig dia kanimo, aron sa imong pagbalik. Andam kaming tanan, nga mudawat kanimo magaingon, o Dios labing balaan, ikaw ang among gipaabot. Kaming tanan takos nga mga dawat sa kaluwasan, nga imong gihatag nga takusa. Salamat Ginoo ning tanan, kaya mo kining pangayo, pinagisang ngalan ni Jesus. Amen.